Teacher Del. Hello mga bata! Ang atong tun-an karon bahin sa pag-ila sa pagkapariha sa mga porma o pag-ila sa mga bahin sa lawas. Sa iro nato, ang simetriya o pagkapariha sama na sa usa ka samin. Diba og mutan-aw ka sa samin sa inyong balay, makita rani mo imong kaugalingon? Sama aning hugis diamond ug bituon na kung imong subayon pagpilo ang linya na tuldok, bisan bali-balihon nimo parehas ra iyang hugis ana o porma, walay kabaguhan. Kining tulo ka hugis dili kini magkapareha kay ato ning pangpiloon subay anang mga tuldok na linya dili gyud na magtupong o magkapareho ang porma. Lagtawa pag-ayo kining hulagway sa kilid. Usa ka naong sa tawo makita nimo ang tin-aw na linya o halap na linya na gitung-an o gipikas pinatindog na mga tuldok na linya gitawag kinig magkaparehong linya, symmetrical lines. Diba? Ang tin-aw og halap na porma pareha kaayo pagkasukod. Mao kini ang nagpamatuod na ang hulagway sa nawong sa tao usa ka simetriya o symmetry. Mao kini ang mga laing-laing parte sa lawas. Ulo, abaga, hawak, dapi-dapi, tuhod, ug tiil. Ug karon mga bata, ilha ang mga parte sa lawas. Lingini ang litra sa saktong tubag. Mga bata, lagtawa pag-ayo ang hulagway. O karon atong isumpay pinaagi sa pagbadlis sa mga pareho nga hulagway. Very good mga bata! O karon atong isumpay pinaagi sa pagbadlis gikan sa litrato nga naa sa wala paingon sa ngalan niini nga naa sa tuo. Sige! Karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Moving human puppet. Mga kagamitan. Lingin nga fastener, cardboard nga giporma og ulo, lawas, bukton ug kamot, paa ug tiil. Pamaagi sa pagbuhat. Pinaagi sa pagtabang sa mama o papa, iusa ang mga parte sa lawas para maporma og tawo. Isumpay ang mga parte pinaagi sa paggamit sa lingin nga fastener. I-drawing ang mga parte sa ulo sama sa mata, ilong, ug baba.
Pwede na dayon kining ipalihok-lihok.